Ako ay magsasaka. Mahalin natin ang mga magsasaka. Bow! Okay, very good, Justin. Thank you, Very ma'am. good. Thank you, ma'am. Okay, next performer. Man, ako na lang. No, masyado man ako mag-prepare. Saan yung mga tayo? Costume man ni siya. Sa costume, anak, ginuko ka ito, baka mabulkit na unsa day ka, oy. Agda gali agta. Sige na, pagsugod na, be. Ay, gasugo, ma'am. Wala ko, nasukod. Prepare be, may dugay bigay ko gito lang ni na. Memorize pa gid na ako ang akong declaim. O, sige, pagsugod na. Ato na tanaw ng imong declaim. Sure po, ginuko na unsa mas bulkit. Itong kayani. Sagod na ko. Sugod na. Sure jud ko, hatagan ko ng 10 points ani perfect. Sige na, kay paminaw ko. Taro nga. Ang agta ba. Okay, saan mo na karon? Nagbel naman. Kisa may nagtuplok sa bagtingan. Ugmanasad ka. Ikaw ang pumiro ugma nga mag-perform. Next subject na. Mami, patiwasan lang ko, ma'am. Nakakuha na ni kay Justin. Kaganina, ugwan. Oras, nakakawat na may oras. Dili pwede bulkit. Ugma na po ka sa buntag. Sige na, ugma po ka sa buntag. Yagwan na may ako akong panuhod sa tiyan para mag-prepare ni tapos Hindi mo makigun anak ka. Ha? ano ba sila nagmama ng tiyado? Ginoo ko. Ugma na ka sa buntag. Patiwasan lang lagi ko, mama. Ang agta. Lagi pag na. Ang tawag ko na imong Nagbaon na ba ako? Dili pwede ka na si mamo. Dili pwede ta mga water. Pwede sa Ma'am, oras. tiwasan sa namo ni ma'am. Ugma na ta. Ay pagtumat si mo gusto. Ugma na ta. Para ang agta. Kisa ba, graduate sa ako ba? Ikaw na diya. Pagkilom diya. Hawa na din ako na ni maestra. Unsa mo ka? Pawa na diya. Nag-prepare na ako. Ugma na. I-prepare ka mo ugma. Sige na. Karoon na yung kung gusto na. Ma'am, sulod na ma'am. Hawa na diya. Hawa na diya. Naong ah. Ang agta. Lagi. Hawa na. Bulkit! Huy! Pag... Sama ka diya! Mata na diya pag eskwela na! Ay. Allah! Sama ka ng taon na eh! Noon sa magtagya bata! Tagya bata nga ako, may mo mong anak. Ay, noon sa ka man yung taon oy! Allah! Ano mo makailis na? Saan mag-ilis-ilis nga ana si ma'am nga karong buntag magtiwas mag-perform di wa daw magtiwas gahapon. Panaman na mga sama na nga hapon! Ano ka naman yung ipagkamit o? Agoy, ginuukaw! Memorisyo naman po kaan! Ang yung sabi mong kaw yaman o! Tanawa ko na o! Kuy, kanap pag yung puti, kapoy ka mga panlabuhan na! Naudya, tatawa ra gid o! Sa itsura dako na kinabunon ko ani mong trabaho o! Kuy, ang unlan pag nasubrahan na gid ni kakwan o! Lisod kay ni kay tuyil trabaho kay... Kuy, nakusunod ka, takaraw naman niya! Hoda, nagpurisyo kayo no, ano pa higdaanan o! Dako gid ka ni nga labunon yung trabaho! Dako gid ka purisyo ba? Dako gid ka purisyo! Nagrede kay ko yaman. Pero pag gumana og tulog, pag mata na ko, dito ako mag-present sa eskwelahan. Niya din ni lugar ka mag-uon. Unsa naman. Kuy, nakunanak na. Ay, lang gusto mo. Tuntas ka rin mailagay ka ron. Ungalon dyan magka... Gapay ka lang mo din mo. Undagan akong labunon. Undagan akong labunon. Undagan akong labunon. Kasi paon to lagan. Di ka mahawa niya. Undagan akong labunon, no? Kapurisyo, ani kayo. Ay, nangamut-mut na ni. Nangamut-mut na. Nangamut-mut na. Nangamut-mut na. Ulit. Naog dito. Naog dito. Tanan na. Apil pagid ni. Apil pagid ni. Wag na. Kung hindi ka nga labunon. Ikaw nga bata. Naghimo mo sa assignment nga akong gatag sa inyo kaghapon, ha? Pagkawasan ninyo to, be? Unsa man ka, bulkit na? Unsa man ka? Mag-perform man ako. Nakalimot ka, ma'am. Katong wala ako tiwas nga mag-perform gapon. Ay! Sala ka, kaya naka-perform ka na. Nakalimot ni Tod ko, bulkit. Mag-perform na ako, ma'am. Sige. Ang aking mga agta-agta, ma'am ba? Kay sayang po. Sige. Sige, ma. Pag-perform na. Ang agta, baw. Kami agta ay malalakas. Bulkit, hilom sa. Hello, ma'am. Good morning. Malalakas kaming mga... Hilom sa ba?
Ma'am, nagklase para ba ko, ma'am? Perform sa ko, ma'am ba? Paghilom sa ka na principal na nawag. Buhis na tawag, ma'am. Buhis na Paghilom sa minawas ako. Hello, ma'am. Ma'am, ituplo ka sa na-stop sa na, ma'am. Minawas ako, ma'am. Paghilom sa ba kay ang principal na nawag? Na. Unsa? Agta, ma'am. Ang agta. Kaming mga agta. Paghilom sa ba? Magiging makasabot. Ingon ka nga na ay ang principal ba na nawag? Paluha sa na, student first, gali. Hilom sa... Oh, ma'am. Mangutang naman ko ng principal. Mangutang na sila. Kwarta, klaro tayo. Mangutang sa nagkagawa na. Paghilom! Magpapart ako. Wala, ma'am. Ay sa pa, ma'am, ha? Kadali lang gid kay magkako sa... Kadali lang, Kaming ma'am. mga agta. Paghilom sa... Oo, ma'am. Nagklase pa man ko, ma'am. Hala, importante gid kay ma'am. Karon nagidayon, ma'am. Ay, sige, Mangutang ma'am. lagi ng principal. Mangitang na, mangutang na. Bulket, ugma na lang sa kapag-perform, be. Kay dinalian kayo, oh. Nagtawag ang kwan. Nami, Tiwas mong nagsukod ako. nami emergency meeting. Kadali lang. Kahapon na ka. Tiwas mong karon. Niya karon. Ugma na sad. Kinsa ka magkwan? Ikaw ang principal. Mamabuhay lagi ko. Ano yan? Pero hindi Ugma na, buntag. Sige na, ha? Ibato lang ni ma'am sa principal sa office. Kaya mangutang na siya. Paghilom. Ugma na. Tiwas sa saya akong perform. Gadali, hindi ko matulog ko bulket. Nagkalibangan na rin ako. Nagkalibangan na rin ako kahapon. Sa kauntian. Karon di ako perform. Ugma na sad. Ugma na, ha? Mato na ko. Sige na. Uli isa mo, uli. Nagayari mo, mamoy. Iputura na kong bayan. Mama, perform ko ba? Sige na, taka nga ugma na. O, tigpanguli na. Ugma na. Dili na lang ko, mamo. Dili ko mag-perform. Kung saan ka mag-perform sa kasada? Nabuhat naman siguro. Ugma na. Ay, pagpangginay sa mong ulo, ugma na. Mag-perform lagi ko na. Pwede pa rin mong gahiya kay sa katanan. Ay, hindi na nga ugma na. Ugma na ba? Na. Nagka-costume na ko na. Ano di ay? Dili ba na yung mabalik kung may mong costume? Ha? Ugma na, ha? Ugma na. Kay hapon na kay sa katanan. Tigpanguli na. Ano ba po kapag-perform ta ka na yung karsada? Ugma na. Sige na ba? Di ka magiging kasabot. Ugma na ba? Ano ka rin? Kapay na kayo! Pagpapag lagi mo, badlungon ka. Datin mong gahiya kayo. Inang kag ugma na. Pagpapag lagi mo. Bahala ka niya. Si Boy Bulkit ang kabuuan niya. Ay, sus, Ginoo! Bakit ka maghinangkit? Pauli dito na buka ka naman siguro. Hanapin ako kay pauna ko di mo mag-declare na. Sige lang isab-isab. Wala nagkasabot sa akong buhaton. Tanan man akong gibuhat aron makapasar lang. Ikapoy na ba akong balik-balik sa grade 2? Grade 2 ba gali ko? Hago na yung kaayo. Murag malipay ramang si Manggong na ami amuton. Malipay ragin si Ma'am kung Teacher's Day. Eh, araw na siya manawatan nga bulak. Usahay. Mas gusto magidaw niya nga na chocolate. Hindi ako sabihan mo kipalit ang chocolate. Halos wabang episode na sa balay. Kung tagaan mo galing kung nalayo ka ng balon nga piso, kasi uno ba ko? Murang usahay. Mamuha na lang ko sa iyang bulsang 5. 5 akong kahon kay kaisa ra lang ko si ginansya ko gamay. Di ka po'y nagigay kong balik-balik sa grade 2. Abang. Bana ka niya, badlungon kay ka. Inaya mo na iba, inaya. Ay, badlungon ka na ba eskwela ka, badlungon kay ka. Nagsigil ako problema sa inyo. Nagsigil kay ka. Badlungon ka, badlungon undang nga pa eskwela ka. Ay, nagilat-kilat na.
ka. Sakit kayong liyok. Kayo, kapasa kayo ka. Nawar ako dito ko. Basta kay Kuya Otse. Yawan mo na lago. Nananawa na damay pa. Wala, nagpalit naman ako.